Samtang sa atong balitang patigayon, gikasabutan karon sa mga stakeholders sa industriya sa humay ang buying price sa basang palay o basang palay sa 17 pesos kada kilo o ugang nga palay sa 21 pesos kada kilo. Sumala sa Department of Agriculture kon DA. Mato ni DA spokesperson Arnel de Mesa, ipatuman ang mga presyo sa pipila ka lugar hangtod moabot ang peak sa ani sa bulan sa Abril. Gipasabot niya ang iyang pagpabilin sa presyo sa palay sa maong level makatabang sa pagsiguro sa stable nga presyo sa bugas sa merkado. Sa laing bahin, nagkasinabot usab ang mga stakeholder nga pasulod og hangtod 300,000 metric tons sa imported rice. Sumala sa record, sa tunga-tungang bahin sa Enero, maabot sa 178,000 metric tons nga mga imported rice ang nakaabot sa nasod. Samtang gilauman nga maabot sa Pebrero ang nahabiling alokasyon. Tumong niini nga malikayan ang pag-abot sa imported rice nga masabay sa panahon sa ani. Nagpagawas usab ang Bureau of Plant Industry sa mga giya nga may kalabutan sa pagpadayon pag-usab sa rice importation. Matod pa sa DA, gamay ra ang pagsaka sa presyo sa bugas bisan pa sa pagtangtang sa importation ban karong tuiga. Ang imported regular rice misaka ngadto sa 42 pesos kada kilo gikan sa 40 pesos kada kilo. Samtang ang local regular milled rice nagpabilin sa 40 pesos kada kilo. Ang local milled rice anaa sa 45 pesos kada kilo.